Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 7 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 8, versikulo 51 ngadto sa 59. Si Jesus miingon, "Sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti, dili gayod mamatay." Ang mga Hudyo miingon kaniya, "Karon natino na gayod namo nga giyawaan ka si Abraham og ang mga propeta nangamatay. Apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti, dili gayod mamatay. Ayaw kamig ingna nga labaw ka pa kang Abraham. Namatay siya, ingon man ang mga propeta. Si kinsa ka ba sa imong panghuna-huna?" Si Jesus mitubag, "Kun pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang inyong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan nga inyong giingong ang inyong Dios. Wala gayod kamo makaila kaniya apan ako nakaila kaniya. Kun muingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya og nagtuman sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya." Ang mga tao miingon kaniya, "Wala pagani kay 50 ka tuig, unya nakita mo na si Abraham?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo, wala pagani mataw si Abraham, ako mauna." Og namunit silag mga bato aron ilang batuon si Jesus, apan mitago siya og mibiya sa templo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.